We are the champions, my friend. We keep on fighting to the end. Nuggets. Ano sabi? Asa mo bang askal diri mingaw lagi? Katong ipang training nimo dati, coach. Nanayo na dito speakers kay maayo kay kamo training sa mua. Na-apply din nila kung pantudlo sila nga depensa o rebound. Di mo na ana ba? Mamaling ka ni sabay lagi. Wala, coach, kay sobrahan ko si mong tuba. Nasobrahan ka sa tuba, napingis ra ka na. Napingis shot sa. Shot na mo, coach. Shot lang sa, gamayan lang ha. Sige. Tilaw lang man na. Fights, condition kay mong lawas ba? Boy Dayo. Ni adyo suba ni mo, coach, eh. Ay, Pops, nagluya man lagi. Congrats. Congrats. Luya, papi. Luya, bata. Uy, wala lang. Saan naman na to ni? Champion naman yung Nuggets yun. Nara ko diri kay mo congratulate ra ko si Muha niya. Muli ra pud good dayon. Muli daw, coach. Usay muli. Uy, uli. Mapagay pagsugod na to ani atong kabuang. Ang dangon na siguro nato ni Boy Dayo kay umana naman pud ang NBA ning champion naman mo. Fights na siguro to. Say fights nga naman tay kasabutan ng isa pa. Ang ato ang mga kauban diri sa baryo, ang kani atong kabuang more lang giatngan. Animal jud kay ka Boy Dayo ba. Sukad nga ni Dayo ka diri. Nawa na akong tinuod tropa. Nibali na si Muha. Maldito manggod kayo ka. Imo mga kababata, imo ram pambulihon ba? Mo nang tagam sa imo, tagam nimo na. Mao gani no, kanang nakat-on ako sa akong lesson ba. Dapat day magbinok-an ako sila ha. Nya, congratulations pag-usab. Pasi na ko ha. Pasi, yagoy tiya. Ay, di alvin ni si. Ikot na. Sa muni, Boy Dayo. Ikot na. Boy Dayo. Boy Dayo. Oh no. Good shit kayo mong porma ni Raba. Cutie ka tanahon, Paps. Waang Boy Dayo eh. Uli na ko ba? Shout out. Uli. Magsugod pag gani atong kaligawan ng adlaw. Sige na. Aron mahuman ta. Iguan akong tuba. Ay lang good pagdali diya, Paps. Mura man ni NBA Finals man ay mga halftime performances ba. Pakitaan ti ka gamayng kabuang daan aron dili kay ka masakitan. Unsay pasabot nimo, coach? Pakitaan tanig mga performance sa mga chika. Mitch! Ala, Mitch? Puti ka may pangalan palang lamion na. Boy Dayo, pasok lang na. Kaya ko sunod ang pika. Ay, excited na kayo ba? Tara ni gunit na. Oh, tangina. Sama ni Boy Dayo. Api mo na kong tika ni. Ay, Boy Dayo, mabali akong paa. Pawali diriya. Ah! Isang pamanig na ako sa mong papa. Ay, ginawa ko. Tama na. Alina, Mitch. Awan na daw. Alina. Shots out. Chat. Oh, grabe na sayaw ano. Oh, grabe ba? 10 months na ba? Kasi na dito. Ay, salamat tumanag yun. Relax lang kay Napay. Musunod ana niya. Grace. Grace? Ay, kani murag tinuod ng ganyan babae. Basin ka tong ganina, pakatira to ba? Sulod na! Kinining gunit na. Humutag kamot eh. Oy, Boy Dayo, pawaan na ni ba? Alina diri. Awan na daw. Oh, shots out. Nag-drink ko na. Wa paggawa sa ni coach. Ganina naman ganay manukan puling kigad. Pasi na. Kumusta? Ay, salamat. Liguin akong tumabi. Relax lang lagi. Kaya napay pang finale. 10! 10? Uy, kini. Tanan 10 kailan ako. Babae. Pak! Sure na yung ko. Babae na gini. Ay, babae naman pa siya. Uy. Ay, mamukag kamot. Ay, dia kay gilokan dia. Ay, shit, mami. Face reveal, bi. Babae na gini. Unsay babae? Putangin na! Wala mong yapon! Boy Dayo! Tama na, Boy Dayo! Tama na natin. Awan na! Shots out.
Gablin sa mo dito. Ya, kumusta man? Wag yung kung nalibay si mong halftime. Yan, di na nato dugayon eh. Girls, bunyaga na nato ni. Ay, pabalik na po. Hangad! Pudayo! Sama sa itong nakasabutan, mag-champion na nugget sa mapilde, ligoon, og tuba. Kaganan mo istorya ay liguan ako ba kay kauliw na kay ko. Sige, palihaw na ko, point guard. Bugoy sa. Sa ngalan sa kapildihan, ikaw ako ang ligoon ng tuba, timailhan nga, pildihan ka. Okay na. Pase na.